Cancer Protection Center Aniaganing Tulumanon Handumanan Sosa Kaamin. Ano pa na siyang kaagi karon magkining usa ka babay nga taga Isabel Lady. Ang ato matatampo nagdasa nga tita. Wala kay kabaligya. Sige. Ako lang utol ha. Basta imo ko sugton. Unsa? Ngano ko taong sugton taman ka? Nanguyab di ka na ako. Sa ato pa, pwede day nga manguyab nimo? Oh, depende. O sa mo, palit ka o dili. Mahurot akong oras ni mo, uy. Manuroy para ba ko? Sige, ako lang utol. Basta mamisita ko karong gabi sa inyo ha, okay? Isugot sa dahin ka, mamisita ni Mus John. Oh, seryoso man siya misulti na ako. Bastos man sa gaitaan na ako atong abogo, di ba? Iya man sang gipakyaw akong baligya nga bingka. Oo nga, nisugot na lang ko nga mamisita siya. Uy, kadali ra gid mong madas bulatik anan John, uy. Okay ba nga babairon kay na? Nga dadi ay ko. Ngayon mo siya taro nga mamisita. Umasa na magpasabot nga ako na siyang sugton. Ubantay bitaw ha. Basta niyo ko sa kaadlaw ana, muduol ka na nga nako nga naghilak. Kay kipasakiran ka na ni John. Ubantay lang yun ha. Hindi na mahitabo, Marlon. Hindi na mahitabo. Kay pinangga ko tita. O kung iya lang dawato na akong gugma, ako ipasalig niya. Nga mahalon og panggaon ko siya. John. May paglaon ba ko, tita? Kuan. May mo ba nga, dili lang una ti ka matubag sa pagkakaroon, John? Kay, bago pa ba akong nanguyab na ako? Sige. Andam ko magpaabot. Hinauton ta nga, dili ko mapakyas akong tinguhan mo. Kaya dili biya ko mulawat og kapakyasan. Oh, John. Bingka! Bingka! Init pa! Palit na mo! Bingka! Oh, uy, hala. Si Marlon. Siya man ang nidali sa pagtipa sa pikastaan. Akong tawagon. Marlon! Marlon! Uy. Hala, siya maminaw na ako. Anong kanitawhan na? Pahala ka, uy. Hala, naibas nga niyo sa unahan. Akong baligyan og bingka. Magdali ko. Hey, salamat. Nahurot na kita akong tinda nga bingka. Uy, si Marlon man na sa ilawom sa punuan sa kahoy nga naglingkod. Akong duulon. Marlon! Ikaw di ay. Oh, nga naman ka. Ikaw ba, ganiha, so may naitabo ni mo. Dili naman ka managad na ako. Nakoy sa ni mo? Wa man. Unya, nga naman ka. Nagtuo ka nga, ako kakita ni mo dito sa my pier, samtang naninda kong bingka. Nakita di ka no, nitipas ka ulaing daan. Ano di ay ka? Gitawag pa ganit di ka, pero wadyo ka maminaw na ako. Kato di ay. Ay, nagdali lang ko to. Gisugo mo kong mama. Unya, mas dulo man na to agian. Tug-ani, good ko kung sa hinungdan. Kibaw ko, oy, na magkakanako. Kuan, di lang ko gusto nga. Ako lang niya hinungdan sa kasamok si mong una-una. Ha? Nga nang masamok man ako una-una? Tugon niyo yung duha ni June ba? Sa inyong relasyon. Sa among relasyon ni June? Hala, dili pa manggubmi uyab good. Nga nung nagkaingon man ka, dili ka gusto makasamok. Nakigistorya na ko si June. Ugabiharan ko niya. Nga magpalayo ni mo. Kaya basin ko na ako lang ang makagubas niyong relasyon. Ug siya nasulti na ako nga, uyab na ko mo.
Unsa? Jun, nganong imo magisultihan si Marlon nga uyab na ta? May namasayod siya. Hindi siya magsigig dool ni mo, kay makusalig ng tawana. Sa? Ay ba pa kasi imong gipanulti? Best friend tao na nako si Marlon, no? Wa pa kasi akong kinabuhi kami ng duha ang kanunay nga magkuyog. Basta. Yung ganahan nga, magsige na siya pilit ni mo. Kaya makaila ko sa laki nga nung naigusto sa kababae. Lalaki ko ko. Di ko na kutuyuan nga, magsilos ko niya. Sa kadya? Wa ta mi una ng Marlon, oy. Dili mi talo. Someday ka be, dili ka babae. O siya, dili siya laki, kay moingon magkangawa mo yung unay. Mag-unay mo ganin ng parehas nga babae o parehas nga lalaki. Kamu pa ka nga babae ganug lalaki. Ay kung patuhuan na eh. Jun. Ma'am, sir, palit na mo sa akong bingka. Init pa. Ma'am, bingka, ma'am. Here, hey. Do you know where this place is? Ay, patay. English pa ka, mani. Where man be, where? Where man ba? Let me say. Here. Here. Yes. Yes, this is Amu Adapit. Amu ani. Go there out and ride habal-habal. The driver katultul ana. Okay? Kabuyay ni. Okay. Thanks a lot. Okay. Hey! Don't palit my bingka. Tastes good. Sorry, di ko mukhaon og bingka. Uy, to. Ay, maling bayan. Nagikapoy-kapoy pa kong English. Nga Bisaya ra di ay. Wapagin mo palit akong bingka. Wapagin ko halin. Hey, do you know where this place is? Unya da ito. Sorry, di ko mukhaon og bingka. Grrr. Balik niya ha, makalagot. Katugyabayhan na ang nakadagbisit na ko ba? Huwagin mahulot akong tinda. Muli na lang ko eh. Ay, animal! Ay, atong gituyog ang hunungan ka sa tungod. Kaya kibawaman ko nga, muli na karong orasa. Gusto na ko nga, ikaw ang unang pasakyan sa bago na kong motor. Kura ato hana. Imo ni? Oo, lagi. Ipalit ni ate na ko nga tuas Canada. Si Ate Gigi ba? Naminyo naman siya ko sa kakanadyan. Yan yung regalo na ko sa kong birthday. Ha? Birthday na ini mo? Di pa eh. Sa sunod adlaw pa. Pero karon lang napalit kay sayo mo nagpada si ate og kwarta. Dali na. Sakay na. Manuroy ta si mong bingka nga magmotor. Ambaw. Sige, masakay gid ko kay gikapoy na kig og linakaw. Pakadit na nga. Okay. Nakasakay na ko. Okay ha. Kupon sa kong hawak kay mulupad ta. Suka ni mong padagan, oy. Mukaray nung kagbadlungon. Ingnon ka, buluto na nung ni mong maayo. Walang damhano nga. Nabuta og urmok. Uy, wala tuod, uy. Nao naman dito sa urmok, no? Sige, manood na lang tadi sa kanang fast food sa department store. Mga unta. Sa? Uy, dili ko, uy. Nanimaho pa magani kong init, tiri. Ugusa pa, wapa mong gugoy ilis. At untas na sa suba na may barbecue dito. At yun ang tamangaon. Yes, boss. Sige. Pagpili na niya agun sa imo, ha? Kay, kinira na ako, ha? Aday, palihog og lutoy ni Day. Kinilang pitso ako. Day, palihog sa kuan ni Day. Sige na, malingkod na ta na. Ato dito, dapit sa suba. Kaya yahay ka dito. Sige. Shit! You better watch out next time, huh? Ikaw? It's you again? Oh, honey. Sige na ha. Tita? Honey? Honey, she's the girl nga akong giingon nimo. Kailagay mo? Yes. She's my cousin. Si Tita. Tita, si Janet, my girlfriend. Karon lang siya naabot gikan sa gawas. O niapa siya nako din
Okay. Marlon, malakaw na ta. Dali na. Day, i-take out lang na mong order. Di na kang kabaso lang. Di ka talaga tandaan. Huwag kang patuon ako. Nadalang yun ko sa iya mga pasalig. Ani ba siya? O siya kaluwis mga babae nga masakitan. Ay nako, pakita nga mo hila ka pa. Di na kumantos nga. Makita ka nga, ingon anak yung kahimtang. Ngun kay, sakit usab alang na ako. Guilty ko. O man kaysa, Akin sa Marlon. ning tanan. Ako. Tungod sa akong katalawan, kung sa kaya ka mawa ka na ako. Nga, di na ko sultihan ti ka nga. Nahigog man ako nimo. Basta og basuko ka na ako. Hindi na kabutagan ako. Unsa? Anibal ka! Anibal ka! Anibal! Di mo kinaisaning tanan! Masuko ka na ako. Oo! Nasuko ko ni mo! Kaya kung sa una pa na di mo gisulti, dili ko mauyab tong salbahis nga June! Ikaw unta to! Naman kay Dugay, nag-ayo kong nagpaabot nga musulti ka na ako sa imong gibati! Pero wa! Sa ako pa. May pagbati ka sabihin ako. Dugay ra! Bayot! Bayot eh, ha? Nagpasalamat gyud kog maayo sa Ginoo nga dito ra ko to ang akong pagpakabuang ni June. Kay naa ay si Marlon nga iyang gitaganan ako. Daghang salamat sa inyong pagtagad sa akong suwat. More power sa RMN. God bless us all. Mao kito mga higalan kaagi ni Tita, nga taga Isabel Leti. Amang kaagi kibahatan udo sa radyo ni Joey Gossip Kari, ug bus sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka, ipada sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Hello, kumusta? Niyansap ka ninyo alagad sa kanginan. Telefon pa, Barili Morales with my partner kapon again. Eric Ilionis yapon, tiksunan. Okay, pangumusta? Asap kita ha? Always say a prayer. Kini tuharon sa itong pag-record ni mo ni pag-celebrar ni Board Teban. Ni Julian Daan Bacos, atong kwanto rin napita mga atong director-writer ni atong tulumanon kung ako ang pasultiyon. Happy birthday! Belated na lang, no? Board? Okay, maugin ni. Atol ini kayo na. Advance mo ta recording. Unya, pangumusta sa mga to sa Busalian, Bohol, no? Talibon, Bohol. Nila ni Kuan, Konsehal Joker Samuya. O ni Alan Istukia sa San Taxi. Sa kayo ni San Taxi. Wala yung saan ini, ay Kuan ini. Hapunon, saan rin yun? Sige. Okay, so tampo ka na tutagan na patagan ni Gara. Pinadakin sa kaasawa. Nga mapailala sa nga Sitang. Miyasa ko mahasol ning kabuang sa akong bana, ilabi na kay panahon na sa eleksyon. Iyasad ning talent para lang yun ni mabuhi uban sa akong tulo ka mga anak. Lain-lain lang ni siya trabaho. Sugdon ko lang sa nag-drive pa og tricycle ning bana nako. Tricycle akong trabaho. Sa dalan mag-antos abukayo. Iantos na ko aron mabuhi. Makakaon o gahi-gahi. Sa tricycle ang hanap buhay. Iantos kakapoy o kalaay. Kay sa tricycle ako ay nabubuhay. Sa tricycle din ako mamamatay. Pidoy! Ay, Sitang, my little darling. My little darling. Ay, pagtarong na, pwede na pagtarong ha.
Ano ba sa kahasitang na sumay tuyo ni mo, ha? Ang atong anak nangayog uniforme para sa eskwelahan. Uniforme? Uy, May kwarta ka diha? mamasero na ko. Ay, pila raman sa'y makita ni mo, gamay raman sa kaayo. Kuhaan pas abang sa'y sikad. Sa dilang, wad-wad kong mayo. Makuha lagi na kong boundary. Tarong guda pidoy. Suman, may kwarta ka magkatiya. Sabay kwarta, oy. Nga, gi-invest man ako sa dawat-dawat. Kano sa lagi mong dawat? Murag last bang kumudawat. Na, kadugay pa rin anay taon, uy. Mabuta lang nga itong anak. Saan nga pobre man ta. Pangita laglang trabaho, uy. Biyain na pag-drive ng tricycle. Pero man, sa trabaho asitang. Kuha lang yung alang. Hangi og trabaho sa mayor. Unsa man sa trabaho, ha? Adto lang sa mayor, bisag G.O. lang good. Sa G.O. G.O.'s barbecue? Na, job order. Uy, bisag kana lang, job order. Samot, way sweldo. Pero pila raman na imong kita ng tricycle taon, pidoy. Yun na pa. Gusto na mayo sitang, na mayo. Unsa naman na, pidoy? Unsa man, unsa man? Barato naman kay motor. No, hapit na lang gani way down payment. Unya, unsa man? Mukuha ng tag-motor. Down ta, mag-driver lang kung kabal-abal. Ha? Habal-habal? Oo. Di teron ko di na parang barikuso na kumbitesa ng kabal-habal. Nya, magkadaong ka kas binuan, anak. Down lagi. Gusto kerong pumasero sa bukid. Kaya dresikat, na mas patag. Pero ang motor, kat na sa bukid. Sige, bahala ka. Nakita lang kong kidaos motor. Barato naman kerong motor. Manghom lang ta kwarta. Suwayan ako store ko, ha? Sige, ganun na lang. Gusto tuod. Mag-driving ko sa balhabal. Ha? Bias na sikat, set sa balhabal. Sige. Mangutang tag motor para habal-habal. Nakautang gid mi og motor para himong habal-habal sa kumbana. Maayo gid unta ang sakay pero dahil adlaw nga dili maayo ang balita sa kumbana, guol kaayo ni. Pastilan sitang. Magkalagot yun. Oo, nga naman kapidoy, ha? Tandi malasa. Nga man lagi. Ang akong motor, gikarnap. Ha? O sige, karnat! Gikawat ang akong motor. Di kawat! Uy, di man ni mo ibutang di ay! Iparkilan ako sa place kasada. Kaya dito ko CR, nangihi ko. Pagbalik ako duha, mga itong motor, gikawat, ha? Halo, yung sa maningit na buwan niya, o sa may report niya sa kapulisan. Pablater na nako. Kumpiyansa, rasad kaayo ka, uy. Sa'yo kinakawaton ang motor, nagbantay, unta ka. Pero doon na suspect ang mga pulis. Sa una na to, para bata maimpas atong motora. Karon di kawat na noon. Sagdi lang. Ipatag-ano na ako kasi nagkawat. Ilaw pa'y madapan tag-an, asa nakaturon. Husto. Idagkot na ako sa Santos ng way kaluoy. Hain na siya, dapit. Maunay ng panan sa mga taong kong gikawatan. Ana sa Santos ng way kaluoy. Dakpan lagi na yun. Sige, buhata na na, ha? Sige. O diba, ato ko Santos na nagyango-yango. Sige, lihok na yun. Idagkot na nagkawat. Sitang. Mauli lang itong motor na to. Idagkot ako. Murad yun nag-iipikto ang pagdagkot sa kumbana, kay nauli yun ang motor. Ang murang silingan ang nagkawat, nauli yun ang motor, pero lain ang pintal. Ano na sitang? Bawi na ako. Nauli lang itong motor. Kaya patay pa, mauni. Mau ka ni, lain naman nag-ipintal. Lagi na. Applet number, mo man MC123 o body number 331. Boyo ay, sige, panghatag ko ikaw sa kawas. Pero dagan kayo nagpasalamat sitang. Kaya nagkadaog sila. O niya, wala manghatag barato. Na, maorasad. Mauna ang hatagi, kadto lang manghatag sa barato. Sad mo orag ihatagi, anang dili mo hatag. Kato pagawa sa 062, tagagan nakadaog. Nahala, sige. Bitaw. Sige, hoy, bantayi gid ang motor nato nga tingay magkawat ako sa. Bitaw na. May kamay ka din na. Kaya parking ko, ikot na ako sa Portispico. O diba, punuas kahoy. Kana, kay safety gid ang motor, ana. Kadinahi gid na, ha? O ikaw ang mawa, bahala na ikaw ang mawa, nung ka ang motor. Kadinahi gid na, ha? Parking ka, kasabot ka, ha, pidoy. Sitang. O di ay adlaw nga miabot ang akong bana sa bay nga naghilak. Wa na ang motor, naguyawan sad ko. Sitang. Uy, pidoy nga, unsa naghilak ka man? Ay, may mo motor. Gikawat na sa... Unsa gikawat na sad? Doon na lang pagipalit sa apotika. Kunyang motor, gibinin ako na plistan. Kuha ni mo kadinahi. Kadinaan lagi na ako. Des puno as lubi. Gigot akong kadina. Ikawat man sa hapon. Syaro naman sad. Bisa ikadidahan ni mo, puno as lubig, ikawat, pagkitaon. Lagi nakawat yun. Pero nga naman, may magkano pagkakadinas puno as lubig. Nadaman, hastang lubi. Saan talaga kumulikoy yun?
nako. Sama sa tricycad, wa gid magadatang akong bana sa habal-habal. Naimbargo ang motor. Mingoy na sad announce akong bana. Ay, astilan si Tang. Kikaluhaan makusdaghang di malas. Sa una, tresikat, then nabalabal, karon na embargo. Yan sa may sunod din mo hunahuna di apid kung sa ka man. Yun na, mangutang baka tag multicap. Usa sa multi-cab bidoy na yabag ka. Para pa pasayruan ba? Nasamot ata ka man i-down og multi-cab. Muloon na ta. Asa ka ba mulos, porlon? Grabe naman sa noy. Porlon ko taon. Laliman ka man lang gud imong giyawong miyam diha in town. Uy, loan gyud. Na kay collateral diha nga magiskot ka mag-loan, na kay garantiya diha. Kanalang yuta sa bang. Ano sa yuta at bang? Grabe sa mo eh. Nganong imo? Nganong bitaw yuta at imo na diha ha? Sa gobyerno ng kadahana ka. Yun na. Unsa man kay mayon si Tang na makakwarta ta? Pag una na dag maayo. Pero ipatan mo si Mao gani. Pag una na dag ang gatas ani bata unsaon na lang. gatas. Gusto, may mayo si Tang. Unsa man happy doy, unsa man? Eleksyon naman hapit. Atong ibaligya ang atong duha ka boto sa mga kandidato. Unya. Oh, Ay, kanang kapait pa ya panahon sa botasyon pidoy sa pagkakaroon. Lain kayo wa pay palit uy. mabaw may palit. Wala pa. Ah, Pero pila man say palit, tagmong gastusan. yun na. Sa kay mayo magbadigard ba lang akong mga kandidato? Unsa bodyguard ka? Bodyguard. Bodyguard ka? Oo. Naibukto nimo ay murag ka dakog tukog silhig ya magbodyguard ka. Makauwaw ka lang. Kanagin ako mga discrepancies ano mo ko'y kalutsanan Sige pag una-una diag maayo intaw kung say buhaton nimo. Yun na. Ay, gusto! May mayo si Tang. Siguro na ning kwarta, siguro ni. Unsa man pidoy ha? Unsa man na unsa na? Basta mo nalay, buhalalay kalad ako. Kwarta ning malabo. Unsa lagi na? Liya, paminaw Kwarta ning malabo. Yes! Ako na pantayan na akong bana busy na gid kaayo na malit gyud daghang sobre ug doon na sa ibang papers na hibong kay ko kay nagsuwat-suwat man ni. Hoy, doy, pidoy. Si Tang. Ay, nakapagkinsa. Unsa man na oy, kadaghan ba ng mga sobre diyan unsa man na? Tanaw lang ko sa imong nakita yun Just keep your mouth close. Sulti lagi ko unsa lagi na usaon na nimo. Pamaagi ni makakwarta ta si Tang. Say pamaagi makakwarta ta. Solicitation letter ning gibuhat nako. Ha? Unsay solicitation letter ba? O lagi. O doon ay mga kandidato magpulong-pulong dinis ato. Sugato ni nato ning daghang solicit. Unsa? Oh. Hanna, mura bag ginaylagutan ni Ma'am Yuli. Kanang magpulong-pulong, sugaton sila anang sobre. Solicit gidayon, maglagot pa yan. Wanay mahin mo mga kandidato ay muhatag na sila. Ayog din natong butaran. Oy, kung mauna, tulisit di na. Sabay tulisit, oy. Tulis at tubangan na. Hilong natural ang giniron. Bisag asa mga kandidato at tangan din ang sobre. Unsa may magisuwat sa diha? May na nimo pagpasabot sa imong suwat. Magbabasa lang. Gusto ba ng pagkain ng Lisa? Binisay, ala na pidoy para klaro kaayo. May ginang binisay yun kay class kayo. Binisay ng Lisa kay class kayo. Be, basahan ako, be. Basta. Basta masabot lang po. Sige. Dear Sir or Ma'am, Oh. to God be the glory. Kana. Sir, we are knocking on your heart for any kind of amount because this coming May 15, we are celebrating our barangay fiesta of Santo Niño. We appreciate if you can give us more than 500 pesos. Alam ko di presyo. Okay na gusto. Kay buhang yo. Amay mo 200 lang o 300 pesos ba? Tayong pamuhatag ka na sila, Pidoy. O hatag lagi na. Lebi na sila si Kagawad Joy Asmar, Kagawad Dorimit, Kagawad Jojo Pacantos, Kagawad Perdi Rabaya, o si Kagawad Gail Restauro. O hatag na. Ayo. Naroboy ba mga kandidato? Nalaon kinabulsa. Oo. Hulgaon na to. Nga, masiruhan sa 10%. Loy, tulis, magani mong gibuhat, Pidoy. Kuyawan ko, ani, uy. Tulis po, nga kumun magkainin kuan, mga bisag asa ng mga kandidato na sinaghaking sobre makatang. May muslan sa soban. Ayaw Bahala. dili mo hatag. Di mo hatag na. Zero. Bahala ka na, Pidoy. Ako, bahala ka. Pero ang akong plano, nga sa matag kandidato, duha ka sobre nga solicit atong ihatag. Uy, tayong panganon, duhaman. Kaya mo sa kasobre, para sa segunda patron. Kasapay segunda. Karong gabi, murag doon ay pulong-pulong. Ready yun At nga na to. Nya konsehal ay hatagan na to. Alakip ang board member. Kinsa man? Asyuli, daan sa na to. Apil sa Steven. Ay, pupi ka na Steven. Numero na ihatag na. Kana, maayo na. Numero kay muda og di ay. Sayo, suway. Karoon kong surte, suway. Pirmahan ko ang supre, ha? Imo lagi ningan ang pirma, Pidoy. Ako may presidente sa kapilya. Uy, ang bukong tawhan na kayo mong gibuhat. Basta ready, ha? Operation Tulisit. Yes.
gabi nangandam na si Pidoy o naabot na ang mga kandidato para sa pulong-pulong nang lamano pa sila kang naabot na sila si Rudy Capica, sila si Toro Bas. Dali na siya. Ready na ba ang super? Ready na? Ana Pidoy niya na. Kagi ko tanan, ha? Lakip ang udagag mayor, ha? Oo, laki, uy. Ha? Ngayon na nagpainom din, eh. Ha? Ready, ha? Kanang. Andam na. Lagi andam na lagi ni ana. Good morning. Kutsiyal ko. Sir Brad, kutsiyal akong dagana. Uy. Gawad, mo niyo. Kusa mo ni? Kagawad. Sobre ni? Oo, solusip na. Para sa mong pista sa Santo Niño. Mabali ay. Oo. Yung pilang may akong isutaw na ni Binaw. Naman din sa suwat ang amount of pilab. Basa lang na. Sige, muhatag ko. Para magkani sa inyong pista. Ibitahon ka niya na magkagawad. Di yun na mo bukpon ang litson o di ka mo abot. Sige, salamat kayo. Muhatag ko, ani. Napay na yung sobre kagawad. Uy, unsa naman sa ni sobre hataon? Para na sa usiguda patron. Na kay magsunod raman ang ilang pista. Mo ba? Oo. Nakakadiyot, ha? Ada sila yung sobre kagawad. Saan mo Sa kamay nila isuod ba? Saan sobre ako? Wala, third collection. Dili, nasakit akong anak ko. Zika virus. Uy, Para ipalit nagtambal. Kadaghan ba, ani, oy? Gusto ka man kan mo daw kagawad, ha? Landslide ka din sa mo. Kuhan, kini umang sobre, Brad. Nagbalik lang tao rin ako. Sunod pulong-pulong tao. Taon ko, kadaan ko, taon din. Okay na kagawad. Timing sad nga, doon ang pista. Ang akong mga kauban, sila Ano si sa- Mamaan Palumo, ha? Tagaan? Tagaan na sila, tagaan na. Oo ba? Sila si Bunil Belis, di mo kitagaan. Taasa sa nang bumili. Kisa ba yung mga tagaan ko ba, ha? Agaw Randy na baro, ha? Ako tong asawa mo yung nahatag. Usap na yung yatag po niya, eh. Sobre ka mo na? Sulisit? Sobre. Uy, probida, no? Usap na di. Family Corporation din inyong solisitawan, bro? Anak buhay, bro. Anak buhay. Kaya mabuta ko. Sudlan sa taon nila akong sobre taon, ha? Ay, laing taong sobre taon nila. Biyari po na ko. Ay, sudlan na rin kanta. Okay na ka? Sige. Sige. Ang ginam, sir. May sir. Okay, tara. Sa duwa, tulo, upat na kong hulatulat. 5, 6, 7, 8 na kong luraturat. Siya po, sinusiyanto na nga bulutad ka na. Pinang, gakong bergati ba na sabot ang awan ka din ni. Kunyami ko'y tagi ay kalaing lalaki. Naunsa ka, baby. Anong imo? Akong gisikwati. Pagkapait din makatrato kita, kuwa'y permanente. Bisaad kang di ka na mag-usap. Kunya sa kakulaw lang imo kong gilipat. Bilayas ka, baby. Turato'y kaglakat. Kung makisulti, kung di ka mo tagad. Maayo paglaroon mo kung gusto kang makigulag. Nangahoy kas katunggan, imo kong gibiyaan. Kay gitiawan kag baat na kiskisan. Naunsa ka, baby. Nganong imo, akong gisikwati. Pagkapaitining makakato kita, kuwa'y permanente. Naligo kas ka inggit, gidakop kas pulis. Kay mi ang bakalang away kapis-tapis. Naunsa ka, baby. Nganong imo, akong gisikwati. Pagkapaitining makatrato kita, kuwa'y permanente. Naligo kas kugtong, ako magibadong. Kay nagluhod ka lang, waway tabon-tabon. Naunsa ka, baby. Nganong imo, akong gisikwati. Pagkapaitining makatrato kita, kuwa'y permanente. Milarga ka Cebu, waka pahibaw. Ug mitipon ikaw babay 3 piso. Naunsa ka, baby. Nganong imo, akong gisikwati. Kapait dining makatrato kita, kuwa'y permanente. Gidakas Manila, gidala kag bakla. Dito ni Makanor, ikaw gipatsula. Naunsa ka, baby. Nganong imo, akong gisikwati. Pagkapait dining makatrato kita, kuwa'y permanente. Sidang. Mana ka? Manghatag ka na? Oo, Pidoy ni ana. Sige. Uy, nanay pa doon dire. Sir! Mao na amon sobre, sir? Yan ang sobre. Salamat kay sir, ha? Baga man kay ni sir. Sa kalibo taon na. Yes, kini. Salamat kit kaayo, sir. Ayan.
Isa pa inatagan ni Sibri sa tang. Day, babae, ay, kana, gatagan ko na. Padunga diri, ay, ma'am! Ma'am, mao na lang subray, ma'am. O, kandidato lagi na lagi, gatagan ko mabuna. Ano lang, kanang ako day, oh. Ay, pasensya na lang yun, ha? Trismir, lagi na tao. Yes! Ma'am, salamat kayo. Masalamat yun kayo. Sa sunod namang balik, Oh. envelope na ihatag ninyo, ha? Kanang brown envelope, kay sudla na tuguan papel di bangko. O, ma'am, ma'am. Oh, kining, salamat kayo mo, ha? Kining, paulit na namin. Kining, paulit na. Kwarta na ni. Dali, sige, bawi ko na nila. Pag-abot na mo sa bahay, thrilling na kaayo ang tanan. Okay, sitang, let us open the envelope. Okay. Kada kong kwarta ni, bright siya ko eh. Bright siya kong pagkatao. Ngayon na lang gani, kaya nakahunan ako na yung paghiya. Kwarta. Gikan sa asa ng balibad mga kandidato eh. Lagi na, nanapidoy unang subliya, ablihan na to, ha? Up ka na. Ups, able ah. Okay. Hila! Uy! 10 pesos karaan man ni. Madawat pa ka ni. Ay, okay na na. May lisan to niya na sa Kuan Central Bank. Ibi sunod. Sunod sobre na niya. Up. Oh, pila silang? Dollar man ni. $100. Usa! Yes, dollar! Pero, pidoy, kuan man ni. King Koy play money. Usa! Pakapil man babulgam. Sunod sitang. Abli na yung... Sabi tao ni mga kwartaha. Uy, 100 pesos. Pero, nay, Japanese money. Nanaw niya masita sa kwarta. Sitang. Kita'y nabiktima ni kalaki. Uy. Kita may nailan. Oo, kita'y nalulis. Kita'y gitulis. Pwede, kisa to mga kandidato, ha? Kisa to Nga naman, pidoy nga naman. Ha? Di na to sila butaran, di na to butaran. Ay, kuyo, oy. Sa imo mo rin kabuang sa good. Sabi ka na ako sa kasobre. Abli na. Puro kika na sa board member, ha? Nene, pidoy niya. O si Sod, ha? Sitang ni Sod. Hala. Daw man ni tabako. Buset. Buhet. Mao ni kabuang sa kong bana. Tanawa, gibas lang sa kabuang. Wara pa gihapon mo takam, manghatang gihapon mga kandidato, manghatag dag sobre. Unsa man og kamoy pasultihon? Sitang. May adlaw, birthday ban Goliath. Ingon man kanimo bambina, may adlaw. Ug ingon man sa tanan nga nagpamati ka namo ron may adlaw, salamat kaayo. Ug ingon man ako pangumustahon ang tanan nagamit ug nagpalit sa mga produkto sa Sid Marketing, ang Panyawan Capsule, Panyawan Plus with mangosteen. Unya, board, pasala ay sa Panyawan Liniment Oil day, board. Paborito ni Kuya ni Pepito. Ingman natin celebrity ko, Dick Beauty Soap. Unya, board, pasalamat day taon to nimong taga Lawis Parcel. Lawis. Tagdila sa kayo dako board kay Lambol, Yabi, ana ba wa one way. Bitaw, sige lang. Thank you kayo. Salamat po ninyong tanan diya sa Lawis Parcel. Malipay na tag-inom na. Tinood na. Talagang di mo inong nga wa itong sa kadaog, kaya wa sa kapalit, kinalimot niya. Nakadaog eh. Di mo Pero na mo, bakit ito mga yo? Pero ka lang yung mingo sus, nagbayar ako na kadaog. Murag nindot kaya itong pumati. Bulto nga. Pasulti, kinuod ba? Oo, kanang nakakatag na kalipay. Oo. Di mo nga mga, mo na kumapalit ay, pero nakadaog ba? Bati kayo. Pati sa board, ginap na ko nakadaog. Oo. Oo. Siya, malit na tigpi siya na. Salamat siya. Wala noon do. Okay, ngon man. Ay, ako pagbusaw ng tanan nagpamati ka nato sa tanan taga Hipodromo. No, taga ng Hipodromo. Ilang Mama Aida. Oh, ilang Mama Aida Tampos. Salamat kayo. Kulod. Bakulod. Katong driver nga sa atuan pick up. Oo. Nalimot lang kung katong konsihal nga nagatod ako dito sa Puok. Salamat kayo nga maiko ko kay pertig yung layuan sa amo. Kasi nga na to? Siguan, no? Dito Konsihal. Oo, lagi konsihal. O katong driver. Wakong Thank you lang guys sa katanan. O sa tanan lumulot ko sa kuan. Hipodromo. Oy, board, ato namumusta ni ang sa tanang mga tao ang sa South District ang Go BB na napapa nato ba? Kumusta ka mo tanan gikan sa Go BB na napapa nato ba? O na binigyan ni Mama Loy ng kanto to bar. Og ni kaninyo tanan diha Mama Loy. Sir Dennis na ba? Sir Dennis. Salamat kay Gary Lao. Thank you kayo. Si ako diyan Arcelia. Salamat kay inyo tanan. Pangayo ang akong palit ID. Ano man?
si Ma'am Banban sa Luok Kuslog kay nakadaog siya og gipadatan ko 1,000. Mo ba? Sa mga imo ang numero nga 06 to? Dili. Lain nga numero katong 321. Okay. Kay pag-file man gud nako nitong last October 12, nag-unap ko pag averages pultahan na ini sunod sa kalaki. Doon na ni sunod sa kababae nga sa kabugada. Karon pag notaryo na mo, dito na lang po sa bugada nga ni sunod na mo ngay katulong ni file. Anya? Ano ka unang kitang tuno? Duha ka laki ko sa kababae. Wala 3 tuluman taon niya, dog laki, 2, nakababay din, 1. Di karon, nagkasugat mi sa mamban bandit sa kalsada sa, say na mayroon ko, 3 to 1, nagwang ko na kalas 4. Uy, hala, Bambina. Babaan. Ato ba tong Oktubre? Ha? Ato ba ng Oktubre na hitabo? Layo tayo. Oya, ano ang NYC sa Nicolas, Basak. Basak sa Nicolas. Sa tanang mga taga, mga NYC sa Basak sa Nicolas. Salamat. Ay, Torin Kapuinas. Bumpina ro. Salamat ikaw ni Kap Maning, Kabriana Kap. Salamat sa Kapalit, Balbacoa. thank you kayo. Latak kay Balbacoa Kap. Gipada karon, ha? Gipada natag Balbacoa ni Kap Uy, Maning. belated happy birthday, ano? Celebrate sa ato mag-record karon si Fresh birthday sa ato minalang birthday banaan. Nining pizza. Isa sa isa. Dalawang time. Ano na kayo? February March 9 na ta. March 9 na ta. Happy na ta nga. Happy. Ayaw agad, Bambina, Oktubre pa ito na hitabo, no? Karon, 16 na tato. Katong usa nga nakadaog og 40 Oh, mil. ano sa tuiga na? Katong nakadaog 40 mil kanang ikuha. Uy, Lagi na sa- kumusta mo ang numero? Minaw sa. Kumusta mo ang numero? Jawa mo may kapalit ba? Gusto. Mo ko kato. Mo ko kapalit wa. Karon din sa pakyaw ko kabalabal sa football. No, ingro to balabal sa gid. Gay ko bi. So sa numero ko mo liguan man 40 mil daog. Kaya sa katugon mo lagi adong sa tikitan. Okay, kan mo sa kapalit. Sila mangingon ako nakadaog og 40 kay natag nimo. Oh, na ko. Ang sayeras talaga. Ako na mo pula. Ala. Kanami mo bitaw agad kadaw imong number na ingon lagi wa ko kapalit ko siya. Ikaw bitaw na lako kita na mo kapalit. Sige lang, dili na to. Di marayo na mo kapalit. Pero sulti lang may nga bisag Malipay, mo, eh. malipay mo sulti mo. Di na nanayo, malipay lang eh. Dili nga babo to malipay na namo. Basta nga yung boto, siguro na. Usa may mayor mo na. Mana layo naman kayo nigod. Sige pa. Oh. Sige sa. At pasalamat sa ko ni Kagawa Junior Sigismardas magdugo Toledo. John, grabe dito paminaw Junior sa magdugo. Labi na ni Mayor Lionel Bacaltos o ni Madam Caroline Bacaltos des Bunga. Ni Vice Mayor Ray Apoda. Pre, may punta po niya. O ni Nanding Requintong, Kap Nanding, Kap Rolando Canedo. Nako no de Manggahan Farm ya sa Saragusa. Provinsan? Ano namin to Valencia? Valencia? Valencia Karkaan. Saragusa Luginsan. Alugin naman nila bro. Kanunay sunod ani ban kana mga Lapasaran family. Pasaran. O sabi na gini sa buwan, born ni Kusyal George Ninyal. Kusyal, salamat kayo. Kanang magbarbar po naman ron. Ban maminaw gimana kana pa ana bang ana sa salamat kayo ha. Kanang nay dola mo takila sa maminaw gimi ban sa imong drama. Sa inyong drama. Salamat Yan kayo. na, gay ko, numero B. Di namin di pangayo. Kanang lagi. diyan na Oh. Labi na palugar sa inyo diyan. Villabers family. Family. Inyo sa inyo na. Sige. Okay. Sitang ato sinder. Tang. Kini kon silang kakabos. Ang niyapan na kuno na kinin kuan sa solicit ba. Mo man mahitabo kana bisag asa ta magpulo-pulo. Mo ni mo kalakutan niyo ni. Sugatol kag sobre ba. Kada man yan nga mangambon nga. Patakibaw para unsa na. Basta na magdadagan kay sobre. Di maglag. Dagan kita kayo ko. Ban, nagka-istorya may sa among JLG sa Oslo. Pero may kama. Nagka-istorya may JLG officer sa Oslo si Ma'am LV. Kanang pareha mag-ingon nga madunat na sa binyo kaya nangampanya na ta. Yan ay mo tunulog sobre. Dili na ko na pwede kaya ginadili man. Kanan man na. Mo di mo kaya. Mahuk man kuno. Wa magina. Di magina gidili magina sa kumili. Pero nga mo board, nga mo himo board karon nga nay mag-solicit na mo. Ako ana gi usa na lang namo board ang tanan tuwa na gyud na sa opisina ni Congressman Bibo Tabillarosa ang tanan. Ang tanan mag-solicit diretso ni gyud dito.
Wa na sa mga kandidato nga mga ibayo. Kung binong kampiyon period na gani, ginadili na kuno diya inang unya, kuyong masakpan, takay patubagon man ta. Yung sobre niya. Lagi, nag-qualify mo. Sobre mo na ibaw, namatay niya. Unya, kanang dunay kanang inana, dunay mag-fistal. Amo ginay Ana, mag-fistal. kanang kuha na gina yung ati price ka ng... Why? Sa kampiyon period. Marami mo kabubuto na lang gina ni mo. Kanay nga, balaos kumilig, parang gisopak ba? Pero og maghatag ka, Kanang panahon ng poster. dili politician ang imong hatagan, okay la. Okay lang, ati price. Madili ba? Ha? Gusto ka mo solicit, dili lang gini mo ipakita nga solicita ni. Ang paglabot ba? Nasikan ko no, dili ko Ordinary nga tao. Okay. Pero ito idol sa dadan subli, paludod sa kasal. Ay, no teta. Dato na ilan ko. Okay lang, ati price. Ay, okay lang. Ikaw, kay di pa mo kamudagan ko. Oktubre pa man ka, mudagan ko niya pa. ko. Mura kay correct na. Ayo, okay Pero magamudagan. lang dyan subli, hatag sa 500, kung may hatag sa kitikas. Ay, lagi ko si ma'am. Sabi ko, katabang na gano'n mo, na. Aga! Ang ginoon lang yung kuhan, no? Karang daga mga pangilan na. Parisita, mga kuhan, di ka na yan. Ang tataban si Titang, nga, Amo na naman, nasulan niya siyang bana niya. Karoon ng mga sobre, marok sa kayong mga kandidato, di mo nang giso, mga kingkoy plimani, daos tabako. Japanese money. Di binuangan sa sila. Agim ta kayo ng banay, maog po yung mga tangi po mga kandidato, dahil po sobre. Manang iya mo ni nasulan na siyang bana. Tungkol silang kalisod. Manang nga, sige, sama-tama na. Depende lang ng mga kandidato kung hatag. Bitaw. Tama iban, humuktas kasi. Nasi iban, kasi kwata. Tingali, may tabo nga atong igayo na wataw kwarta, no? ganito ang mga Kutla na nagtabako. mga butante ba? Ganito ang mga butante magpuriya sa maigo, ang uban ka, mangupra sa kuno. Nagtabako. Kamu sa uban, Fred, ka mango. Kasi yung mga butante, mag-solicit, kay mangupra ra, hindi ko na mabutar. Pero ako, ha? Pero kani ka buminas tayo na tipres direkta ni Mariana ng tabang siya sa mga eskwelahan direkta yabang nga pangatag yun sa mga estudyante nga honor ano man niya. Same hatag. Same hatag. Hindi, same ay mga yun. Pagtahan sa kundi siya, good. Huwag na gibuhi. Wala gibuhi dagat dagat man ka. Tumahaw. Pero sa una, niyan ako may kagawa. Pag-yaw-yaw mo ito, manghatag ko ito, yaw-yaw ta. Nainom-dom ko, ako mag-operahan din sa may community hospital ng Sainos. Ay, dugay pa, wapay 1980, dugay pa. Nagpabuhin pa kwanto, na umay kwarta. Niuli ko damo, nangalit ang muntiya. Yung muntiya. Kaya yung muntiya, kanang guliat. Mauna, kamo, pakuda-pakuda. Palit-palit ang mga sandal. Palit-palit ang mga, kaya karong pagkaway kwarta. Pagkinaran ng kwarta. Bakit kung tayo kwarta? O, di 500. Sabi ka na yan, masaba, pero mahatag. Ano mga tao? Sila. Mataglay ko na ko sa kong tiya, kaya tigong daga man dito. Eke, ano lang si Tan, no? Sa mo na ba na mo, yes na talim. Salamat kayo, Hasmo, kung para ka sa tungturo manon. Go na go! Ang puzzle!